Mga ka-magic, nakalag na ba mo sa Blow Water o Kimereges Lagoon nga naa makita sa adtuyon Pangantucan Bukidnon? Kung wala pa mga ka-magic, laag na mo kay ma-experience gid ninyo ang kaanindot, kabugnaw ug kablo sa maong Lagoon. Nining higayon na mga ka-magic, kauban ako ang pamilya Lianita. Ayan. Kung mga tana mo, kung laom ba siya mga ka-magic, o laom gid siya, dili siya pang kids. Pang adult gid siya mga ka-magic, kilapaw sa ulo ang iyang kalawom. That is why, gagamit mi og salbabida or kung naamoy life jacket, pwede ninyo na madala mga ka-magic para ma-enjoy ninyo ang tubig. Kanang salbabida mga ka-magic, pwede ra ninyo maabangan sa in-charge sa Lagoon og tag 100. Og napod sila life jacket nga paabangan pero isa ra man to kabuk among nakita dito. Napod sila yung mga cottages nga tag 300 ang abang. Dayon napoy lower dito dapit sa unahan mga ka-magic, napod sila medyo barato-barato kung minus ang budget. Ang cottage nga nasa tubangan sa Blue Lagoon, wala na siya bayad mga ka-magic, pero dili pod allowed ibutang diha inyong mga gamit kay ang purpose is only for picture taking. Sa mga ka-magic, kung sa pa inyong gihulat, laag na sa Blue Water sa adtuyon Pangantucan Bukidnon og enjoy kauban ang inyong pamilya. Aning oras sa mga ka-magic, nag-prepare na mi para muli kay hapon na og muli panipod ni sila paingon sa Dumulog Bukidnon. Tugnaw pod kaayo, dili kay makagwanta ang mga bata og dugay nga exposure sa tubig. Pero kung ang imong lawas anad sa tugnaw, ma-enjoy gid nimo. Sa dili pa mag-anak ang video mga ka-magic, kaya kalimot og like, comment, share og subscribe para sa sunod nga mga videos. Daghang salamat.